buntag kaniyong tanan diha sa Cebu. Ako mingon kaninyo nga ayaw kamo pag-apil sabi sa Panginoon. Ayaw kamo pag-apil sa ilang mga rally kay mahisama kamo sa ihamtang sa Diyos nga mga bagyo linog diha sama sa Davao. Usa likayan ninyo ang pag-apil sa rally kay sabi sa Panginoon ang yawa ang dautan nga espiritu nagauban kanila busa ayaw kamo pag-apil niya ng ilang mga rally kay sabi sa Panginoon ang tao nga moapil pagasilutan niya uban niya aron ikaw mahidala niya sa impierno sa sabi sa Panginoon palihog isipan ninyo nga naa ako kaninyo sa inyong dughan. Isipan ninyo nga adunay pagmahal ang Panginoon kaninyo na nagpahibalo ako kaninyo niini na ining adlaw nga akong gisugo kining tawhana aron sa pagpahibalo kaninyo nga likayan ninyo ang paguban niya ng rally kay kung makita sa Panginoon pagasilutan ko kamo uban kaniya. Sabi sa Panginoon likay kamo sa masamang nga mga rally diha sa Cebu sa aron dili kamo masilutan sama sa Davao. O ako magpasalamat sa Panginoon nga nagaingon ang Panginoon wala matulog nakakita gayud kaninyo sa matag adlaw.